wala na'y kamatayon isugo. Okay, maayong gabi. Muna sab kini ang takna diin kita magapadayon sa atong mga pagampo. Panagtigom uban sa inyong mga panimalay karon og may akong mga awhag kaninyo na hatagi higayon nga kita magakauban sa mga pagampo. Tungod kay mao kini ang labing mahinungdanon ingon nga kita nga mga nagatuo kaniya giisip kita nga mga sundalo ni Kristo. Okay na awit ka nagiingon na mga sundalo kita ni Kristo. So karong gabi hisgutan ako kining pagpagigbugno sa mga Kristohanon batok sa malipat-lipatong kaaway. The warfare of the Christian believer. So dinhi makita nato ang libro sa Ephesians chapter 6. Okay, down from chapter 6 from verse 10 down to 18. Akong basahon. Finally, be strong in the Lord and in His mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stance against the devil's schemes. Verse 12, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Verse 13, therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Verse 14, stand firm then with a belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place. Verse 15, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. 16, in addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrow of the evil one. 17, take the helmet of the salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Verse 18, and pray in the Spirit on all occasion with all kinds of prayer and request. With this in mind, be alert, and always keep on praying for all the saints. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong karong gabi. Mga igsuon, panahon usab nato nga gapuson usab nato kining nagkadaiyang purma dagway sa tanang mga pamaagi sa yawa batok sa tanang mga magtotoo. So dili nato kalimtan na kita nahimo nang nagmadaugon tungod kang Kristo og nagaingon niyang pulong sa Isaiah, no weapon forged against you will prevail, and you shall refute every tongue that accuses you. Sa Isaiah chapter 54 verse 17. So diha makita sab nato sa Lucas kapitulo 10. Nagaingon siya, all authorities I have given you. I have given you all the authorities to trample snakes, scorpions, and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. So mga igsoon mao kana ang labing mahinungdanon kanato. So karong gabi himuon nato og sabto nato nga ang Dios nagahatag na kanatog kusog aron nga ako ikaw makapadayon makapakita gayud sa kadaugan pinaagi sa pagpakigbugno. Dili lang ampo nga muhangyo nagapangayo apan dunay bugno. Okay, pakigbugno. So mauni ang gibilin ni Pablo sa mga Kristohanon. Dinhi sa verse 10 nagaingon siya, be strong in the Lord. Be strong in the Lord and in His mighty power. Okay, so mauni ang iyang gitugon pag malig-on ka mo. O ang ikaduha nagaingon siya, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. So dinhi makita nato na ayaw gyud og kumpiyansa kundi masinangkapan ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. O dinhi sa ikatulo, kinahanglan nga ang sundalo ni Kristo makahibalo siya na ang iyang pagpakigbugno dili batok sa unod sa dugo kundi dili kini tawhanon nga pagpakigubat, not human but spiritual warfare. So mauni mga igsoon, kinahanglan nga makasabot kita kinagaingon sa verse 12, ang atong pakigbugno is not against flesh and blood but against the rulers, against the authorities, against the power
of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. So dinhi, makita nato ang mga strategy. Kung strategy mo itong hisgutan, una, dinhi sa mata, pangibog sa unod. Kung hisgutan nato ang mga strategy niya, pangibog. Walay lain nga iyang pagabuhaton kundi maibog ikaw. So daghang mga paagi sa pangibog. Pangibog sa mga butang, pangibog gikan sa mga mata, uban pa, pangibog sa mga pagkaon, panahon sa mga pagampo, dili ka makapanayon, pangibog sa bisan unsang paagi, basta mga pangibog. So ingon ni ana mga igsuon, ang trabaho sa yawa aron nga kita malipat matud pa. Apan ang pulong sa Ginoo nagaingon din, you will know the truth and the truth will set you free. So dinhi aduna ako'y mga pipila ka mga bersikulo nga ako ikapakita kaninyo. Mahitungod ni ining mga bersikulo nga gipadayag usab kanato sa mapanalitan dinhi sa Ephesians chapter 3 verse 16. Nagaingon si Pablo, I pray that out of His glorious riches He may strengthen you with power through His Spirit in your inner being. So mauna, nagaingon si Pablo nga ako nagaampo kaninyo, pinaagi sa mahimayaong kadagaya, pinaagi sa paglig-on kanimo, uban ang gahom. Okay, pinaagi sa balang Espiritu Santo nga naa sa sulod nimo. Okay, gawas pa ni ana sa Ephesians chapter 3 verse 20, nagaingon, to Him who is able to do immeasurably more than all we ask for imagine, according to His power that is at work within us. Okay, sa Ephesians chapter 3 verse 20. O gawas pa sa Colossians chapter 1 verse 11, lain usab ang pagligon niini, ingon siya, being strengthened with all power according to His glorious might, so that you may have great endurance, patience, and joyfully. Okay, aron nga makalahutay, makapadayon ikaw niining malipayong kadaugan. So mga igsuon, mao kini ang akong igapakita kaninyo na kini mga strategies kini sa yawa. So kini giingon pangibog sa bisan unsa mga butang, pangibog sa mga tao o unsa pa diha nga mga pangibog sa usa ka babae o lalaki, pangibog. Pangibog sa mga pamisti, sa yuta o sa uban pang mga butang. Ang Biblia nagaingon ayaw ninyo higugmaa ang mga butang ning kalibutana. So mauna ang iyang giingon. So sa lain na po nga bahin nga giingon strategy, kining mga pagtulunan nga dili nato maingon nga tanan sibo. Dunay mga pagtulunan nga dili gayud mao, dili sibo sa iyang pulong. So diha usab paagi usab kini sa yawa aron na mga tao malipat usab ni ini. Okay, so magbantay kitang mga magtutuo tungod kay kining mga magtutudlo nga makita nato mao kini sila ang usahay makaingon ta mo arag tinuod, pero dili day mao. A very impressive teacher, grabe gyud kaayo nga mga magtutudlo, apan di ay lahi ang mga motibo sulod sila makasing-kasing. So dinhi makita nato ang libro sa Korinto, ikadahang Korinto kapitulo 11 bersikulo 13, 14 ug 15. Nagaingon dinhi, for such men are false apostles, deceitful workmen masquerading as apostle of Christ. Makaingon ka nga tinuod gayud kay very impressive. So makusganon kayo. Okay, so dinhi makita nato ang nagingon, for such men are false prophet, false apostle, deceitful workmen masquerading as apostles of Christ, and no wonder, for Satan himself masquerades as an angels of light. It is not surprising then if his servants masquerade as servants of righteousness, their end will be what their actions deserve. So dinhi makita nato ang ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 13, 14 ug 15. Busa mga igsuon man bantay ta. Okay, ingon ang Biblia, alert, pagbantay. Kaya kung dili kita mag-amping o magbantay, ianod baya kita sa tanang hangin, sa tanang pagtulunan ni ining kalibutana. So, kinahanglan maghamtong na kita, aron na dili kita ianod sa nagkadaiyang paagi,
ug uban pang mga pagtulunan nga mikatag sa kalibutan karon. Alang kanako wala na laing maayong pagtulunan kang Ginoong Hesukristo ra. Wala na lain pa. Kang Ginoong Hesukristo na. Okay, so dinhi mga igsoon atong makit-an kanunay na kining atong pagabuhaton kinahanglan buhaton kanina to sa kinasingkasing nga pagbuhat. So nagapanginaot ko nga inyong nasabtan kini tungod kay niini mga panahon na, praise the Lord. Matud pa dunay gitawag mga millennial o kining mga traditional. Usbon ko sa pag-ingon. Okay. So matud palahi ang mga millennial. Kinahanglan masunod gyud nato sila ang mga millennial, pero alang kanako wala gyud. Wala mausab ang pulong sa Ginoo. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Okay, so walay millennial. Praise the Lord. Kung unsay nahitabo ug unsay nahisulat, maun na gayod kana. Okay, so dili nato ingnon na atong usbon ang tanang paagi uso, atong uban-ubanan sila kay aron madala nato sa Ginoo, dili. Kung motuo sila, madala sila. Okay. Niingon gani kadtong sa Luke chapter 16, si Lazaro, nihangyo gayod siya, kang Abraham, Ginoo. Kung mahimo, ipadala si Lazaro sa panimalay sa akong amahan. Kay tuwa dito ang akong mga igsuon. Kay kung musulti si Lazaro, mutuo sila. Pero sa tubag sa Ginoo ni Abraham, o sa tubag niya, iyon siya dili. Tuwa na si Moses. Tuwa na ang mga propeta. Praise the Lord. Kung dili man sila madani kanila, bisan pag naapay mabanhaw. Okay. So walay lain nga magapag-convince ang pulong ragayod sa Ginoo. So dili na gayud mausab. Kung unsa man ang gisugdan, mao na usab ang katapusan. Busa dinhi sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 11, unsa kuno to? Kung sumala sa iyang nadakpan o sumala sa iyang nasabtan, papadayon na siya. Siya nga nagabuhat og sayop, papadayon na siya. Siya nga nagahimo og mahugaw, papabuhata siya. Siya nga nagabuhat og matarong, papadayon na siya. Og siya nga nagabalaan, papadayon na siya. So mga igsuon, mao kana ang labing mahinungdanon. Karong panahon na, praise the Lord, dili kita sa tao magpalakas. Sa Ginoo kita. Diha kita sa Ginoo, diha nato sugdi og ang sukod sa atong pagkinabuhi, diha gayod magsibo sa iyang pulong. Busa mga igsuon, nagapanginaot ko nga inyong nasabtan og karon uban kita sa mga pag-ampo. Dinhi sa Matthew chapter 16, nagaingon siya, unsay inyong pagagapuson, ilhon usab nga ginapos. Unsay inyong pagaluagan, ilhon usab nga linuagan. So karong gabi dili lang kita muhangyo, dili lang kita mangayo, kung dili bugnoon nato ang tanang espirituhanon sa kangitngit. Ato kining gapuson, ato kining bungkagon, tungod kay ang pulong sa Dios nagapadayag na. O wala na siya mahimo pa. Wala na. Ang ato diha padayon nga makusganon, padayon nga maisugon, tungod kay diha kaniya na diha ang gahom nga gitugyan sa Ginoo dinhi kanato. Okay, so dinhi sa ikaduhang Timoteo 1:7. Nagaingon ang iyang pulong, for God did not give us a spirit of timidity. Wala muhatag ang Ginoo og espiritu sa katalaw. Okay, kung dili ingon siya dinhi, but spirit of power. Gahom. Power. So karong gabi apil sa paggapos, apil sa pagpakigbugno, apil sa tanang pagabuhaton nato karong gabi. Mao na ni ang higayon, diin atong buhaton ang paglumpag sa atong kaaway. Kay nagaingon ang iyang pulong, labaw na kitang mananaog. Nagaingon siya, si Jesus. Ingon siya sa John chapter 16:33. I have told you these things because in me you may have peace. In this world, niining kalibutan na, daghan kamog mga problema. You will have troubles, but take heart. Ingon siya, pagkalipay kamo, kay gidaog ko na ang kalibutan. Praise the Lord.
So kinahanglan kinabuhion og lakwa nato ang atong pagkamatinud-anon diha sa Ginoo. Busa dinhi nagaingon ang verse 16 sa Ephesians chapter 6 verse 16, in addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrow of the evil one. So pagtuora ang ato dinhi, padayon. Busa magampo ako, Ginoo salamat. Karong gabi isang kapi kami, pun-a kami sa balang Espiritu Santo. Uban ni kami, ug kung aduna may uban kanamo karon, Ginoo, nga ginapos may kagawasan siya. Ug salamat Ginoo nga karong gabi magmalampuson kami. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Ug karon ako kamong ihatag ni Pastor Chanley. Okay, praise the Lord. Ang sa mga pag-ampo, ang atong syudad sa Tagum atong iampo. Okay, o ang atong pinangga nga mayor atong iampo, nahatagan siya maayong panglawas, langit nun nga kaalam o maayong pagdumala. O ang ato usab nga iampo ang mga kaigsuonan dili lang dinhi sa Tagum City, tanan nga mga tawo nga nagpuyo ni ining yutaa, tungod kay nakita na nako na niabot na gyud nga muabot ang kalisod, ang kawalad doon. Maayo lang tong uban nga nakapangandam, pero doon nagyoy mga panimalay nga wala na gyud, walang-wala, ug ang uban kanila wala na gani hiabuti pa sa rasyon. Mao nga iampo nato na ang Ginoo magaatiman kanila nga magpadala, magasupply sa tanan nga mga panginahanglanon. Kalisod ni ining atong mga panahon. Og iampo usab nato ang atong pinangga, mahal nato na presidente sa Pilipinas, na hatagan pa siyag maayong panglawas. Og dili lamang kaniya ngadto sa tanan nga mga lideres, gikan kaniya ngadto sa Vice President hangtod sa tanan nga mga lideres paingon sa ubos. Okay. So magadoko kita, Ginoo salamat. Ingon nga kami imong mga alagad karong gabi, nagaampo kami dili lamang sa Tagum City, sa tanan nga mga dapit sa Pilipinas. Ginoo, nga ikaw magapahiluna sa kalinaw, nga makabato na kami kagawasan. Ginoo, bisan pamandili sa Pilipinas sa uban nga mga dapit nga mga kanasuran, Ginoo nga matapos na ang mga suliran. Tungod kay diha kanimo walay dili mahimo, diha kanimo. All things are possible to those who pray and believe. So Father, salamat kaayo nga karong gabi wala matago sulod sa among magkasing-kasing nga kami nagkinahanglan gayud diha uban kanimo. Labi na kay ikaw nagasaad kanamo og nasayod kami nga ang tanan nimo nga saad wala gayoy kapakyasan. Og salamat Ginoo nga bisan pa man Lord ang mga kalisod sa mga tawo karon, mapulihan Ginoo sa kalipay. Ang ilang mga kaguol ug kasakit ug ang ilang mga kabalaka, mapulihan Ginoo sa kagawasan, mapulihan Ginoo sa kalinaw, mapulihan Ginoo sa katagbawan. Busa salamat Ginoo nga karong gabi among giila nga ikaw gayud uban kanamo. Busa panalangin ni ang tanan, panalangin ni kung aduna may mga nagmaluyahon sa mga panglawas, kung si bisan kinsa man o kung asa man siya nga nakadungog karon, Ginoo karong gabi ang imong gamhanang kamot taas nga magaabot kaniya, hikapa ang iyang ulo ug ang iyang lawas hangtod sa tumoy sa iyang lapalapa, nga imo siyang pagabangonon sa ngalan ni Kristo Jesus nga Nazaretnon, ug ang tanang pangalan sa balatian, tanang sintomas, Ginoo matunaw sa imong pangalan. Ug salamat nga kanang lawasa habuli sa imong hamili nga dugo. Ug tungod niini Ginoo, ang imong pulong nagaingon pinaagi sa imong mga labod, kaming tanan na nga ayo na. Ug salamat Ginoo nga ang tanan nga mga epidemya, tanan nga mga viruses, Ginoo nga dili kini makaabot sa imong makatawhan. Tungod kay diha kanimo Ginoo nagaingon ikaw gidaog na nimo ang kalibutan. Busa salamat Ginoo nga among giisip nga usa ka dako nga panalangin ang among ginadawat ining adlaw. Busa nagapasalamat kami sa makalampusan sa mga pag-ampo uban sa dako nga kapildihan sa kaaway. Ug tungod niini ikaw ang mong gibayaw sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios.
Ang tanan nga mga nagasubaybay kanamo maingon amen og amen. Maayong gabi. Maayong gabi kaninyo nga mga viewers. Okay, alang sa mga sakop sa District Number 10 sa The City Cathedral sa International One Way Outreach sama sa atong mga area overseer si Jojo Villarino. Kumusta mo? Okay, nagaampo kami kaninyo Lito Luna, uban sa imong pamilya, kumusta kamo? Carding Kimpan, ako nag-aampo sab kaninyo nga ang Dios magapanalangin og magaproteksyon kaninyo. Pastor Rusty Colapiot, ang atong bag-o na area overseer sa Davao Oriental, si Pastor Yoyon Cano, si Pastor Fred Aguilar sa New Bataan, ang atong area overseer ug si Pastor Diwani nga napahilo na ingon nga bag-o na usab nato nga area overseer sa Katiil. Diwani Castro, kumusta man diha ka, Pastor? Kumusta ako nagapanghinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo? Okay, si Pastor Alexis, akong suod nga higala o giisip nako nga anak sa pagtuo. Tungod kay kini nga pastor dili gyud kini malimot kun dili naagid siya ay pangunahuna nga mga pangandoy nga makig-uban kanamo. Okay, Pastor Alexis, mayong gabi o kumusta ka diha uban ang imong ginikanan? O si Brother Bubong diay. Brother Bubong, nga gikan sa taga-timog dinhi sa amo sa Tagum City. Okay, Brother Bubong, salamat kaayo sa mga buotan nato nga mga membro ni itong simbahan o uban pa na atong mga sakop ni ini nga simbahan sa The City Cathedral sa International One Way Outreach, ang atong SMAG leader si Brother Sunny Racatso o ang atong lihi leader ang iyang misis si Sister Marites Racatso, ang atong chairwoman o ang ato sab sa mga young people nato. Okay, si Princess, kumusta mo diha? Imong papa si Alan, kumusta man? Si mama nimo? Okay, uban sa inyong tibok panimalay. O gawas pa niana, salamat kaayo sa inyong mga pagsubaybay kanamo karong gabi. Okay, si Brother Emil, ingon siya din, good PM Pastor Dodong. And Pastor Anli, prayer request namo mighty protection, heavenly wisdom sa tibuok pamilya sa mga frontliners, tinuod na sa mga government officials, especially sa PRRD o sa tanang pastors Christian churches, tinuod yun. And members, salamat Pastor, God bless. Okay. Okay, o si Bobot sa Japan. Okay, kumusta mo diabot si Linlin? Okay. Mudagan. Praise the Lord. Si Jeannie May Villamor, kumusta mo diha? Okay. Kumusta mo diha, Villamor? Jeannie May, iyon siya prayer request. Siya prayer request, Pastor, salvation, safety o kaayuhan sa balatian sa tibuok pamilya, Lariusa and Villamor. Okay. So dinhi atong iampo kining ilang mga prayer request. Ginoo, salamat sa prayer request nila Ginoo na adunay kusog nga gahom nga gikan sa langit uban ang langitong kaalam, proteksyon sa tibok panimalay ug ang tanang mga frontliners sa mga government official, especially sa PRRD ug sa tanang pastor Ginoo sa mga kasimbahanan, dili lamang sa Mindanao, Visayas, Luzon kundi tanang mga pastor sa tibok kalibutan. Ginoo nga nagaampo kami nga proteksyon ang tanan mga membro ug ang tanan Ginoo. Salamat Lord, salamat. Okay. Og dinhi kang Jenny May Villamor ang iyang prayer request salvation, safety ug gayuhan sa balatian sa tibok pamilya Lariusa. Ginoo, salamat sa pamilya Lariusa and Villamor. Ginoo nga ikaw tabon kanila, diin ang imong proteksyon magapadayon diha kanila. Uban ni sila og salamat Ginoo sa kaluwasan sa tibok nilang pamilya. O kining tanan mo pasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay. Og gawas pa dinhi na pagyud si Bing St. Louis, audio Louis signal. Oy, naghinay ko no ang ato ko no. Okay, ang atong audio. Okay, kumusta man ka diha, Sir Bing, St. Louis? Si Abigail Tihada. Okay. Salamat kaayo sa inyong pagsubaybay, Marites Racatso. Salamat kaayo sa inyong pagsubaybay, si Maribeth Nasol Tayag, si Gloria Molina, ang pamilya ni Nonoy Molina. Okay, si Katie Main Mendoza, Marites Sansano Racatso.
Okay, audio please. Ingon siya, audio please daw. Naana, okay na? Okay na. Salamat kayo. Salamat sa atong mga engineer din si Engineer Loloy Kaday. Praise the Lord. Og si Chanley. Praise the Lord ang akong associate. Okay, si Rosalie Buntor Banjula, Rochelle Buntor, Singkol. Okay, isa dili na madungog. Dili na dungog. Oy, pero madungog na siguro. Okay, audio signal. Okay. Okay, murag na ay grounded. Ingon si Bobot na ay grounded ang wire. Gamay pakitsik daw og duot. Mawala-wala man. Og mawala-wala daw. Okay na, Okay na? Si John Jaitan, Pastor, daot man ang audio. Okay na daw. Okay na ang atong audio sa one way. Kalan Cordoba, mga buutan nga operator. Sa mga buutan nga operator ang sound. Okay. Ang sounds ko no. Okay na ang sounds nato. Kaya ingon sila, okay na ko no. Okay, salamat. Kumusta mo mga taga-Kalan? Padayon gid kamo og subaybay niining atong live streaming. Okay, si Rochelle Buntor Singkol, kumusta ka mo? Singkol. Okay. Si John Hosoy, maayong gabi pastor, prayer request Hosoy and Susyas, family. Kaluwasan sa akong mama, Pasita Papa, iyon siya ilik og sa akong mga igsuon og sa tanang kaliwat, proteksyon ni AG, John. Okay, John. Ginalen, mayong panglawas sa matag adlaw, dugang kaalam nga langit noon og dugang pa. Okay, so magampo ako, Ginoo panalangin ni ang mga prayer request si John Hosoy, nga Ginoo magapadayon gayud Ginoo ang iyang request diin ang kaluwasan sa iyang mga ginikanan, uban sa iyang mga igsuon. Og salamat Ginoo nga dili lang sa kaluwasan apan proteksyon. Uban ni sila ayaw sa itugyan niining mga mangilngig ug makuyaw nga mga hampak ni kuyanap nining kalibutan. Ug salamat Ginoo sa tubag sa mga pagampo og hatagi sila dugang kusog kalig-on ug kaalam. Kining tanan mo pasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay, si Ayan, si Gary Espartero. Okay, salamat kayo Gary. Kumusta man mo diha? Yan, si Chang. Okay, si Katie Mendoza. Okay, Jim, pre-request na mo tibok pamilya nga dugang kaalam kay balo mayong panglawas taas nga kinabuhi kalig-on sa pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Okay, Jem, salamat Ginoo sa pre-request si Jem. Uban sa iyang pamilya, si Anel, tagaig mayang panglawas. Si Doy, tagaig mayang panglawas, kaalam kay balo, proteksyon. Ug salamat sa imong grasya nga magapabor kanila. Kining tanan mo pasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Elena Taya, maayong gabi, good healthy og proteksyon. Ang ako may anak og bana nako na nag-work. Salamat and God bless. Okay, Ginoo, ang ilahang prayer request na side kami nga dili gid kini makawang, nangandoy gayud kami. Nangandoy gayud sila Ginoo nga kining mga takna makauban gayud sila diha kanimo. Busa proteksyon ang iyang pamilya, iyang mga anak, iyang bana nga trabaho. Og salamat sa mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay, si Marites, ingon si Marites Ragazzo, prayer request na mo, Pastor, salvation to our loved ones, divine wisdom, knowledge, long life, best health, and protection to all of us. God bless and thank you, Pastor. Ginoo, salamat sa prayer request sa pamilya Ragazzo, si Marites, si Brother Sunny, si Jasper. Ginoo, bani kanunay sila, maing panglawas, kusog kalig-on, proteksyon, ug salamat nga bisan ang mga kaluwasan sa ilang mga loved ones Ginoo sa Sansano family o Ragazzo family. Og salamat Ginoo nga magapadayon gayud sila uban ang langit ng kaalam ug kahibalo. Hatagi pa silang taas nga kinabuhi, maayong panglawas. Kintanan mo pasalamat sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay, si Rap Magbanwa. Okay, good evening health and perseverance. Okay, so Rap magampo ko. So mauni ang ako magapag-ampo nga Ginoo, magapadayon gayud ang imong grasya kanila. Salamat imong panalanginan ang ilang makusganong pagtuo. O salamat Ginoo sa maayong panglawas o sa malutayong pagpangalagad sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Prinsesa Joanna,
Good evening, Pastor. Prayer request po, kalig-on sa pagpangalagad and good health kanunay sa Tibuok Bantilan. Okay, Tibuok Bantilan family. Proteksyon nako sa pagtrabaho, sa pagbiyahe-biyahe, din kaalam og sa kahibalo. Okay, kahibalo. And world healing. Og salamat. Sige, Ginoo, mauni ang prayer request ni Sister Princesa Joanna. Ginoo nga karong gabi, ikaw Ginoo magapadayon sa maayong panglawas kanila, ilabi na sa Tibuok Pamilya Bantilan. Proteksyon Ginoo sa iyang pagtrabaho, sa iyang paglakaw, taga isang kaalam, kahibalo, o sa tibuok kalibutan ang mga kaayuhan nga maangkon. Og salamat Ginoo sa imong tubag kanamo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, so dinhi humana ni si Jimdel Dayogato, maayong gabi, God is good all time. Healthy og proteksyon sa akong anak og tibuok pamilya sa Pinas. Lalo na ako dito sa Saudi, pastor, sa work nako diriya and good health nako dito. Okay, Ginoo, nagampo ako kang Gimdel Dayogato nga Ginoo makadawat siya sa maayong panglawas, proteksyon, ilabi na siyang panimalay, tibuok pamilya, sayang asawa. O salamat Ginoo nga dinhi maangkon nila ang katubagan sa ilang mga request. Bisan pa man sa iyang pagtrabaho sa Saudi, tagay siyang kusog kalig-on, diin malahutayon Ginoo nga magapadayon siya sa iyang pagpanarbaho. Salamat sa imong grasya ug panalangin sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Lisel Duyag, okay, salamat kaayo Sir Lisel, kumusta mo diya? Okay, si Rochelle Buntor Singkol, okay, nabasa na ko ni Maribit Nasol. Si Bangges, pa-request prayer po, pastor, na heal my brother o sa proteksyon sa akua. Okay. Family, pati na po sa family Singkol o Bandiola, thanks and God bless. Okay, sige Ginoo, salamat sa kaayuhan sa iyong igsuon o sa proteksyon Ginoo siyang pamilya. Bisan pa man Lord, bisan pa man Ginoo sa Singkol family o sa Bandiola family. O salamat Ginoo nga kining tanan wala gayud matago kundi imo gayud Ginoo na hibaluan ng tanan. Sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, kang Brother Kir Algabri, kumusta ka man Kir? Padayon gyud nga malig-on, malipayon. Si Rosalie Molina Banwa. Okay, kumusta man si ang pamilya nimo Leng, kumusta? Si tuyang bana nakalimot ko. Si Magbanwa. Okay. Si Rico. Si Rico. Okay. So dinhi, salamat kaayo sa inyong pagsubaybay. Okay, si Jocelyn de la Piña. Okay, salamat kay Jocelyn. Niya pa dinhi sa Hermosura Maria Lourdes, proteksyon sa tanang anak sa Ginoo. Okay, amen. Labi na sa akong pamilya na protektado kami sa bisan unsang virus ang kalap. Kaayuhan sa panglawas sa akong angkol Edwin na sa iyahang gana bati na punga na ang milagro sa Ginoo mukanap sa iyang lawas. Punga sa iyang paginawa. Okay, sige Ginoo, sumala sa iyang gisulti uban sa malig-on og matinudlong pagtuo, Ginoo hatagig abundansyang hangin ang iyang ginahawa. Ug salamat Ginoo nga ang iyahang pamilya Ginoo imong proteksyonan sila. Ug tungod niini Ginoo ang iyang angkol Ginoo makadawat Ginoo sa maayong panglawas, kaayuhan. Og salamat sa imong milagro nga magalihok silang kiaugalingon ang imong makamot magatapion sa tibok niyang lawas. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Okay, si Cherry Pink mahipos bakaron Chukas, maayong gabi pastor, prayer request nako kalig-on sa kadase mayong panglawas. Okay. Salamat kayo Ginoo sa prayer request si Cherry Pink. Panalangin ni siya sumala sa iyahang gipangandoy, maangkon gayud niya ang kusog kalig-on kadasig ug mayong panglawas. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Okay, Ati Kain Sanchez Balaba. Good evening pastor, pa-prayer request ko sa Pangi Church sa tanang mga bag-o ug daan nga mga member
maglig-on ang tanan og ang magmadasigon og maayong relasyon sa tanang membro og kay Pastor Ador sa host pastor. Okay. Sige atong yan po, Ginoo. Salamat sa prayer request ni Ate Kain Sanchez Balaba. Ginoo na makabaton ang tibuok membro sa maayong panglawas, kalig-on kusog maayong relasyon. Labi na usab silang pastor nga magapabilin ang ilang pagkamahigugmaon o pag-atiman sa ilang pastor. Salamat Ginoo nga ayaw usab pasagdi si Pastor Jojo kundili magapadayon siya nga madasigon usab sa pag-atiman sa iyang mga membro. Salamat ni mga pagampo sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Okay, si Hermosura Maria Lourdes, pre-request pastor kay teacher Mary Jennifer sa Kilabon sa iyahang balatian pastor mumilagro ang Ginoo sa iyaha. Okay. Ginoo, kung asa man si Mary Jennifer sa Kilabon, nagampo ako nga ang imong kamot, magatapion kaniya, banguna siya sa ngalan ni Kristo Jesus. Ginoo, matunaw karon dayon ang iyang gibati. Ug salamat Ginoo nga ining taknaa, naayo na siya. Ug salamat sa kayuhan, ug ang imong milagro nagapadayon sa ngalan ni Kristo nga mo Dios. Amen ug amen. Okay, naay si Jama Abdul. Ingon siya, pastor, maayo gabi is si Mila Ranara. Pre-request proteksyon sa ako, trabaho, pastor kay gipa-duty ko sa amo school ug tibuok nako pamilya sa Pinas, maayo panglawas. Okay, salamat kaayo Brother Jama Abdul. Magampo kita Ginoo. Ang pre-request Ginoo alang kang Mila Ranara na proteksyonan Ginoo sila. Okay, sa iyang trabaho usab. Bisan pa man Lord na ang iyahang pangandoy magapabilin gayud Ginoo nga imong proteksyonan usab si Brother Jama Abdul. Og salamat sa tubag sa mga pag-ampo bisan pa man sa tibuok niyang pamilya dinhi sa Pilipinas na nakabaton sa maayong panglawas sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Okay. Dinhi si Helen Andaya, is a good evening pastor. Ang akong prayer request, good health sa among tibuok family. Okay? Salamat Lord sa prayer request ni Helen Andaya. Ginoo, wala gayud mapakyas ang among mga pangandoy. Salamat Ginoo sa iyang tibuok panimalay. Sa ngalan ni Jesus Christ, nakabatunog maayong panglawas. Amen. Okay, salamat kaayo sa inyong pagsubaybay ni tanan. Okay, niya pa si John Gubaton pa pre-request unta ko pastor para sa mga miyembro sa Kuambugan Church pastor nga unta ilayo sila sa mga balatian o kaluyahon pastor labaw na sa pagpangalagad sa among buhi nga Dios uban sa among pastor nga si Pastor Bordado. Okay, salamat Brother John. Mahimo og umaabot nga pastor, muabot yung panahon pa Brother John na dili na Brother John Gubaton kundi Pastor John Gubaton gyud ang akong tawag sa imo. Moabot ang panahon na ang Ginoo magapahiluna sa insaktong pagtawag kanimo. Okay, Ginoo panalangin ni ang mga membro sa Kuambugan. Ginoo nga ayaw sila itugot ug ayaw sila itugyan sa mga gikahadlukan nga mga balatian sa coronavirus ug uban pang mga balatian Ginoo. Ug salamat Lord na bisan pa man ang ilang pastor na si Pastor Bordado, panalanginan mo usab sa kaalam ug kahibalo nga magapadayon ang ilahang buluhaton. Ug salamat bisan sa pamilya ni John Gubaton uban sa iyang asawa ug sa iyang mga kabataan ug sa iyang mga apo. Ug salamat ni mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Okay, si Jen Buenafi, Paraiso Albano. Mayong gabi pastor, watching here in Talaingod pastor. Papray ko sa proteksyon tibuok pamilya ug sa akong bana nga naa sa Baren. Salamat pastor og salvation sa akong tibuok pamilya. Okay, Jane, magampo ako. Ginoo panalangin ni ang request ni brother sister Jane Buenapi nga Ginoo bisan pa man sa iyang bana karon nga tuwa nagatrabaho sa Baren, nagampo ko ayaw itugyan sa mga kadaot og mga balatian. Proteksyonis siya sa imong dugo, tabonis siya uban ang tibok niyang panimalay nga dinhi sa Talaingod. Ug salamat sa mga pag-ampo nga ikaw Ginoo ang Dios nga natubag uban kanila. Kita na magpasalamat sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Okay. So dinhi magapadaan ako si Gimdil Dayo Gato. Amen, sana patuloy to every Miyerkules pastor para manood ako dito pastor. God is good all the time. O salamat kayo. Maraming salamat po sa inyo Sister Gimdil Dayo.
Okay, maraming salamat po sa iyo. Patuloy tayo every Wednesday sa ganitong oras. Okay? Salamat. God bless you. Si Helen Andaya, good evening Pastor. Pa-request ko, good health and protection. Okay. Sa pagpangkinabuhi o kaalam kay balo sa Agpasa family. Ginoo, salamat sa prayer request ni Helen Andaya sa Agpasa family. Panalangin ni Ginoo ang tanan nga mga prayer request nila karong gabi nga kini dili gayud makawang. Ug salamat sa mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Okay, dinhi magapadayon ako. Okay, ingon pa si Brother Jama, salamat pastor. Okay, daghang salamat usab kaninyo. Okay. Og dinhi niabot naman ang atong oras na natapos na ug doon na pa yung mga prayer request ninyo ato na lang kanang iampo ug abong tan-awon dinhi sa among mga record makita na mo dinhi magampo kami og maayong gabi ang Dios magapanalangin kaninyong tanan og God bless you. Praise God. Maayong gabi. Le Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, laynong nagtusa. Panganudul talipay ang ating matagamtaman, kauban Asya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan syudad kabulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila.